banjok na kabor ko. Dili ko po niruway, gijiruway, dili ko jiruway assembly. Kingat niya ang sisisya. Inito siya kung mahinjok tiyo. Ikibut hap joseph na. Lamali gospel la, ikut jingdo bentua. Belip ikisu pemeni upaman. Jiruway, gijiruway, gijiruway, ma, ani si kapi, wan si gajingaro, gajingaro, yutray, kolong no japokha.